Kabantay kapag mahulog sa simento ang sinsilyo nga kwarta, di ba saba kaayo? Pero pag ang papel nga kwarta ang mahulog, di ba wala kaayo'y tingog? Kabalo ba ka nga usahay ang batasan sa tao murag ingana? Kay usahay manggod, pag ang usa ka tao pagkaarang-arang na ang iyahang kahimtang, unya nagikan siya sa kapobrehon, mausab ang iyahang batasan. Kana ganing naalanganin og pagkadato. Kumbaga, kana ganing ginatawag nila nga nakuratan og kwarta. Sila tong mga sabaan, mata pobre, og usahay, moabot na sa point nga halos dili na kaila sa mga silingan nga pobre. Hilas na pod kaayo makapang-istorya. Kay paminaw niya, siya na ang pinakataas sa tanan. Pero tong mga tinuod nga kwartahan, kahilom-hilom ra na sila sa palibot. Kay kabalo man na sila mubalan sa ilahang batasan ug sa ilahang kwarta. Maong usahay, makaingon kog unta, murag papel lang nga kwarta ang tanan. Kay ug mo taas na ang kantidad, hilom lang ug matinabangon sa uban.